Sa atong pagbasa, labi na sa unang pagbasa karon gikan sa basahon ni Propeta Hageo, gipadayag sa Ginoo ang iyang pagbati. Atong hinumduman nga sa panahon nga misulong ang mga Babylonians sa ilang gingharian sa Huda, nalupig sila, unya gisulog ang ilang templo. Karon gibihag sila ngadto sa nasod sa Babylonia. Unya dito sila sa layong nasod, wala sila'y templo. Anaa sa ila ang pangandoy nga makabalik sa ilang pinuy-anan o makabalik sila sa pagsimba dito sa templo sa Dios dito sa Jerusalem. Karon miabot ang panahon nga ang mga Persian kings naghari. So, nabuntog ang mga Babylonian kings, nabuntog ang Babylonian empires. Pagkahuman, nipuli ang Persian Empire, o pag-abot sa Persian Empire, giisip nila kini nga usa ka pagtawag sa Ginoo sa ilang hari, aron nga sila palingkawason sa ilang pagkaulipon, pagkabihag dito sa Babylonian Empire. So nabuntog na ang Babylonian Empire, tapos Persian Empire na pod ang mihari. The Persians were friendly sa mga exiled people. So gikan kang King Darius hangtod nga to kang King Cyrus. Kunya karon mingon si ang usa ka Persian king, si King Cyrus, gikan pa kang Darius na anay pagluag, no? Pero pag abot ni King Cyrus, mimando siya nga papaulion, tugutan nga mopauli ngadto sa ilang nasod ang mga Hudiyo, nga buot mo pauli, o gitugutan sila unya ang pinaka main purpose nila nga pag-uli mauman ang pagtukod sa templo sa Ginoo. Pagtukod pag-usab human kini madaot maguba ni adtong pagsunog sa mga Babylonians. Karon tuwa na sila didto, ang nahitabo ang giuna nila pagtukod ilang mga balay. Dagko na ilang balay, mga nindot na nga mga balay, o nakalimtan na nila ang pagtukod sa templo sa Ginoo. Napasagdan nila ang templo or ang simbahan nga building nga ilang gamiton para sa pagsimba sa Ginoo. Taud-taud na busa mingon ang Ginoo kang Hageo, ingna ka ng mga tawhana, angay ba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay, samtang guba gihapon ang akong templo. Huna-hunaa ang inyong kahimtang, daghan kamo gipugas apan diutay ray inyong ani. Nakakaon kamo apan wala gayud kamo nabusog. Miinom kamo bino apan wala gayud kamo matagbaw. May bisti kamo apan gitugnaw gihapon. O kadtong may suhol nga madawat, samarag walay suhol o samarag nagsulod niini sa alkansiya nga buslot. Mo nagiingon sa Ginoo, panamingon siya, wala ba kamo makakita nganong nahitabo kini? Tungas kamo sa kabungturan o pagkuha kamo kahoy nga itukod sa akong templo aron malipay og ipakita ko kaninyo ang akong himaya. So, gipasabot ka nato sa Ginoo nga since ang mga tao, ang mga Hudiyo, they are believers of God, they are people of God, responsibilidad nila ang pag-atiman sa templo. Apan nahitabo nga nahikalimtan na nila ang pag-atiman sa templo, guba gihapon ang templo sa Ginoo. Busa ang ilang nadawat nga mga panalangin muraragwa. So, ingon ang Ginoo, wa ba mo makapamalandong ani? Tungod kini kay inyong gipasagdan ang akong templo. Hala, tungas kamo nga to sa bukid, pagkuha kamo kahoy. So, buti pasabot nga, the Lord said, do not forget to take care of my temple. Do not forget to take care of my house amidst you. So, ang mga tao, kay nakalimot sila, gipahinumduman sila karon. Og sa ila nga pag-atiman sa templo, midagahiday ang daghan nga mga panalangin sa Ginoo ngadto kanila.
Usa mga igsoon nindot pod nga pamalandungan nato kini kay kita mga anak sa Dios nagtuo kaniya unsa man pod ang atong relationship ngadto sa temple of God or sa simbahan sa Dios, kining simbahan nga atong gitukod para sa Ginoo. So dili di ay responsibilidad lamang sa mga pari, sa mga na-assign diri ang paghimo niini nga nindot, ang pag-maintain niini, ang kanang pagpaayo niini, dili lamang di ay na sila obligasyon sa mga na-assign diri, kundi obligasyon sa tanang sakop sa simbahan. Sa tanang sakop sa atong simbahan nga nagtuo sa Ginoo. Kay kita usang mga kakatawhan nga nagtuo, ato di ay ng katungdanan. Kunya, ang pagbuhat sa pag-atiman sa templo sa Ginoo, sa atong pagbasa karon, nagdala og daghang panalangin kanila nga nag-atiman sa templo. So pagkanindot nga mao ni atong realization pud ba nga kini di ay moingon ta nga manhira ko kay mosimba. Di pa di ay naigo. Moingon ta nga muadto ko sa among simbahan. Amo kanang we own that this is ours o kay gion nato nga ato kini, then mingon ka nga kabahin ako sa pag-atiman sa simbahan, kabahin ako sa pag-maintain sa simbahan, mukuyog ko sa mga programa nga makaayo sa among simbahan. So pagkanindot ka mo ni atong realization, after all kining ato ding pagpaningkamot nga ato kining maayo kini ato simbahan, ato mapagwapa, ato mapadugangan ang mga facilities sa atong simbahan, dili di ay kini sayang kay kini magdala man di ay og panalangin alang kanato. So mao nga mga kaigsuonan, ato nang magunahon pud no nga kabahin man ko sa simbahan. What can I contribute? So di palang dugay na human ang atong Pilgrim Rise Part 2. So, salamat sa inyong tanan, sa inyong contributions, sa inyong pagsuporta sa pag-ampo, sa inyong pagsuporta sa pag-sponsors, o sa inyong pagsuporta sa pinaagi sa pagpalit sa mga ticket nato. All of this para sa Pikas nga building na naa. Kini atong simbahan kay mao man niya ang daily nga atong ginagamit, mao po niya ang atong paningkamutan sa pagpundo kay aron nga mapagwapa pud nato siguro mga sunod tuig siguro basin mapagwapa na nato. Nya ang inyong pagpaningkamot to support the church, nakapabag-o kita sa atong koral sa Risdon aron nga dili na delikado og kuyaw sa mga muagi o sa mga mu parking. So mga igsuon, ang atong pag-atiman sa templos Ginoo dili sayang, dili kini kawang nga paningkamot. Adunay nawala kanato because we give up something for the upkeep of the church, but that something that you have given up will be returned to you siksik, liglig at umaapaw. So ang Dios ang mobalik, ang Dios mo ay mobalos, ang Dios mo ay muhatag kanimo sa imong gikinahanglan. Basta we think of something, we think of taking care of our church. Dili lamang nato iasa sa mga na-assign o kibisan kinsa nga mahiabot dinhi nga magdumala sa simbahan, kundi ang labaw nga responsibilidad anaa sa katawhan nga sakop ni ining maong parokya. Kay kami 3 years naman among assignment. So whether we like it or not, we have to say goodbye. Pero kamo magpabilin nga ania sakop sa parokya. So let us think together of how to make our church beautiful, how to make this upkept, how to maintain the church, our facilities para sa pagsimba nato sa Ginoo. Manindog kitang tanan og ato kang ipadangat ang atong mga pangaliya.